Ya ako apang gitawag og katawhan tungod siguro nga wa na siguro sila'y ikahatag nga lig-ong gitawag og argumento. Grabe na siguro ang ampo ani nila nga mamatay na ko. Katawa ko aning atong mga higalang nga mga dili katoliko ba. Sa kung saan nila'y tawagan ng ilahang mahuna-hunaan, mutubag ta mahitungod sila mga pastoy, mga suko. Inundayan nga nangatake ta. Nya pagkahuman pag muhatag ta og mga ebidensya inunday nga ali man na tinuod. Asa kay gibutang ni ilahang gitawag og mga pangunahuna no. Nya ako apang gitawag og katawhan tungod siguro nga wa na siguro sila'y ikahatag nga lig-ong gitawag og argumento. Grabe na siguro ang ampo ani nila nga mamatay na ko. Don't worry kay kuan lang ni tawag ining sipon lang ni og gamay nga tawag ining trangkaso unya wa ta kabalo basin pa di ay kanang inyong pastoy mo mas mao pa ni mauna sa kuha unya implied man god mga higalag maigsuon nga niingon sila ba nga ang ilang mga pastoy di mga matay kay kung naay defensor nga mamatay para sa ilaha gaba na daw kuno na to pud mo gaba to ko bag Biblia ra inyo hang tawag ining gituohan nya karon to di mo gaba dai. Di ba? Don't worry kay kuan lang ni, pislango lang ni and syempre kinahanglan ni og rest. Tungod sa hinungdan nga naningkamot man ta og gatuki. Kung kinsa gyud ang tawag ining tinuod. And at the same time kabalo magyud ko nga kanang inyohang pundok kining amigo nato nga nagbutang og kining comment. Kabalo magyud ko nga kanang inyong pundok dili gyud na kang Ginoong Jesucristo. And don't worry, pag oras og mahitabo nga muhalin ko ni ining kinabuhi adi may mabalaka tungod kay ang simbahang katolika bisag patay na makabenepisyo gihapon mi sa pag-ampo sa simbahan, makabenepisyo gihapon mi sa mga indulhensya nga buhaton sa simbahang katolika kay if in case nga mga matay mi nga among kalag mubuwag diri sa among lawas nya syempre ang among lawas mo uli sa among nga among kalag kung tawag ining palaron sa Ginoo pinaagi sa kaluoy sa Ginoo ug tan-aw niya ning amo ang gitawag og gibuhat dili mi madiretso og impierno. Dili mi adtog impierno kundi dili agi mi dito sa purgatorio. Kumbaga, ang pagkahuman kay ang purgatorio manggod luna na og estado nga diin wa na kahigayunan pang may impierno. Ulayon na lang kadto. Nya sa dili madugay kay na mga Katoliko nga nangakuha or nangabalik o nalig-on ang pagtuo tungod ining amo ang gitawag og gihimo basta tan-awon di na niya nga mamahimong indulhensya namo nga mga defensor Katoliko nakaluy-an mi niya sa hinanaling panahon ug dili mi paantusod pagsakto didto sa gitawag og purgatorio. And at the same time again tungod sa pag-ampo sa simbahang Katoliko sigurado gyud ko nga dili magdugay anang maong gitawag lugar ug andamon mi padulong didto sa iyang gisaad nga luna kanang gingon ni Ginoong Jesucristo 14:1-2 sa San Juan ingon pa niya nga moadto ko sa amahan mag-andam akong lawak alang kaninyo aron bisag asa ko tuapod mo. And syempre pinaagi na sa tabang sa tibok ang simbahan kanang doktrina namo nga communion of saints or kahiusahan sa mga santos. Ang kuyaw kamo mga matay. Nga naman number 1, wa may purgatorio. So mga matay mo na magud mo gitawag og sala. Posible man lang mo kasa nya pagka man may purgatorio. Sigurado gyud mo sotoy gyud mo sa impierno. Ikaduha, wa pod mo tawag ang pag-ampo para sa mga nangamatay na sigurado gyud na wa na gyud mo tabang ninyo dito kung asa mo mapahimutang wa na gyud mo tabang ninyo okay lag mapurgatorio kay sigurado man ka nga di na ka maimpierno pag na ka sa purgatorio pag maimpierno ka sigurado gyud bisa pag kamilyon na mag-ampo ng pastoy ninyo mahurot na lang buhok sa inyong pastoy tinuwad-tuwad pag-ampo para sa kalag di na yun mo malingkawas ngano man gawas nga wala mo ni kooperar sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa krus, ang gihimo pagyud ninyo naking kompetensya pagyud mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo. And at the same time, gawas ana daghan pagyud mong kalag agi pamatay. Pinaagian ng inyohang mga pagtulunan nga inimbento lag Amerikano, inimbento lag Hapon, inimbento lag Koreano, but pasabot nako inimbento lag tao dili gikan sa manluwas. Wala nga don't worry. Ako di mo balak nga mamatay. Ngano man kay diha magyud padong. Wa may exempted na bisan ganing inyong pastoy. Wala akong giingon nga
mauna lang siguro ko. Pero sigurado gyud ko nga musunod na inyong mga pastor, or either mas mauna pa na inyong pastor kontra namo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.